Unsa ba ni pagkaunsa ha mga idol na ay chika karon nga ang TV host kuno usa ka TV host mi Alma sa negatibong komento og hulga sa usa ka netizen. Kinsa man ni nga netizen o kinsa man ni nga TV host ato ang i-check karon ha kay ngano mi Alma lagi ni siya no nga kana bang grabe sad anang netizen nga manghulga og kanang kanang mo threat bugart. Kay ingon pa adunay alleged threat no unya nagplano na ra ba ang maong aktor maong TV host nga kana bang mohimo kini og legal action mga idol giunsa man ni pagsulti diri ha from being a fan to now being part of his legendary show mao niyang yang post unya ang comment diri ba ay masubukan mo na lang i-match si Donnie at Bernardo Cath ready solid supporters si Bel Mariano na i-bash ka mula ulo hanggang paa wag mo itolerate yung kalandian ng blank mong kaibigan unsa ni can I consider this as a threat? Can I take legal actions against this? I don't tolerate this behavior. Iyang gikasab-an ang maong netizen no kaya subukan mong i-match kuno si Donnie o si Bern ang iyang gipangtag si Donnie o si Catherine Bernardo no unya ready and solid supporters ready and solid supporters ni Bel Mariano na ready daw sila nga i-bash daw siya mula ulo hanggang paa. Huwag mo i-tolerate yung kalandian ng blank sus na malikas naman eh. Agoy, sus pastilan mga higala. So karon natuan nang i-reveal Idol Kenny. Pastilan si Robby Domingo. No, iyang gi-call out ang basher sa alleged threat. Unya nagplano nga mo take og legal action ini pastilan. Naunsa man tawon ning ato ang mga keyboard warriors. Dito palabi diha sa online ha kay morgang uban ba kanang isog kay sa online pero sa actual kay matalaw. Ayaw mo dapat isog mo sa tanan.